Higala, lubos-luboson na lang din mo, may otto, kaninyong tanan. Taga-Baybay City, may higala. Niami sa inyong dapit para preach sa word of God. Dili may higala, mangayo ang inyong higala o kanang limos, offering. Dili mangayo. Kay bawal na siya higala. So, karon makigalaan ko. Dunay mo render of song para sa inyo o para sa Ginoo. So magkagalan ko, mayong udto kaninyong tanan na akong kauban o ribnis siya o paambit sa iyang awit o paminawa nato ang mensahe sa awit. Kanya sunod din na higala, doon ay maghahatag mensahe, pinasahig ang mensahe nagikan sa Dios. Mayong udto kaninyong tanan. It's your turn, sir. Okay. So duhani ka speaker higala, nalubat ng usa. Mamadyo kay na ay usa nga reserve. So lubos-luboson na lang namo higala tungod kay first time ni namo nga hingdayo dinhi sa inyo sa Ormoc City. Pero dili mi mangayo higala, dili manukot. Way among kauban nga nagalibot-libot, nagadala og sobre. Ang amo lang isigala mag-preach nga libre. Tungod kay nadawat namo ang mensahe sa Ginoo, ebanghelyo sa Ginoo walay bayad, amo sa ambit higala nga walay bayad. So good morning or may motto kaninyong tanan. Walay malilong kanimo, walay natago kanimo, kay bisan gihuna-una ko pala, nasayran mo ng daan, kay wala pa ako matawo. Isusi mo na ang kinabuhi ko, walay higayon nga mibulang ka nako ang imong mga mata. Bisa na sa kumo ato ikaw, mag-uban ka nako. Bisa na sa kumo tago ikaw, magsunod ka nako. Wala ako'y mabuhat nga dili mo makita akong Diyos. Walay nalilong kanimo, walay natago kanimo, kay bisan ihuna-huna ko pala, nasayran mo ng daan, kay wala pa ako matao. Isusi mo na ang kinabuhi ko, walay higayon nga mibulang ka nako ang imong mga mata. Bisa na sa kumo ato ikaw, mag-uban ka nako. Bisa na sa kumo tago ikaw, magsunod ka nako. Wala ako'y mabuhat nga dili mo makita akong Diyos. Mutago man ako ilang sa kadagatan, upisa na sa panig kalibutan, isang tabunan pa sa kangit-ngit o dili na mo sila ang ada pagbalik. Walay higayon nga gitalindan mo ako. Bisa na sa kumo ato ikaw, mag-uban ka nako. Bisa na sa kumo tago ikaw,
magsunod ka na ko, wala ako'y mabuhat, nga dili mo makita akong Diyos. Mutakong man ako ilaw sa kadagatan o minsan nasa kalimutan, isang pagtapunan sa kangit-ngit o dili na masidlang ang araw pagbalik, walay higayon nga gitaligdan mo ako. Oh, isa na sa kumuha to ikaw, maguban ka na ko. Bisa na sa kumutago ikaw, magsunod ka na ko, wala ako'y mabuhat, nga dili mo makita akong Diyos. Amen. Dalay ka lang Diyos. Salamat sa Ginoo. Mayong udtos sa mga ormokanon, ikan sa mga tagabaybay, nagpasalamat mi sa Ginoo labaw sa tanan sa paghatag kanamo kahigayunan sa pag-ani diri aron sa pagpaambit kaninyo sa pulong sa Ginoo. Dili mi magpaambit mahitungod sa among relihiyon, kundi dili among ipaambit kaninyo kung saon baton og relasyon sa tao diha sa atong Ginoong Hesus. Kumbinsido gyud ako nga gihigugma sa Ginoo ang tanan. Gigugma sa Ginoo ang mga taga-Ormoc, no? Ang mga Ormocanon gigugma gyud sa Ginoo. Og sa matag adlaw nakita nato kana nga gugma sa Dios. Og ako kumbinsido sab nga walay salagma nining tanan. Sumala diha sa Roma kapitulo 8 kay sa tanang mga butang, ang Dios nagapamuhat alang sa atong kayuhan, kita nga nahigugma sa Dios. So kini among pag-ani dili ni salagma, gipatigayon kini sa Dios aron sa ingon niya na mapadayag gayud niya dili lamang sa pulong ang iyang gugma, kundi mapadayag niya diha kaninyo nga siya ang Dios nga tinuod gid kanang gugma, sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa walay katapusan. Ting paniud to naman, naibaw ko nga naniud to na mo. Kami wala pa, apan di na mo na igbali. Kaya nasayod kami ng tao, dili lamang mabuhi sa tinapay, apan sa matagpulong nga nagagawa sa baka sa Dios. Mao na tinuod nga kinabuhi. Muna nga nini nga bundagon, gusto na akong ipaambit kaninyo kung sa ang pulong sa Dios, ang maayong balita nga gisulti sa Dios. Kung naay maayong balita, nausab daotang balita. So ang maayong balita mao nga si bisan kinsa nga mituog midawat kang Kristo makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang daotang balita usab nagaingon nga wala mo dawat og mituog kang Kristo gisilutan ng daan. So mo na daotang balita usab. Tungod kay ang Biblia naghisgot lamang duha ka mga dapit nga diin adtuan sa tao human siya magpakabuhi ning kalibutan na. Mao kana ang langit ug ang impyerno. Apan kana dako kayo og pangutana sa kagalingon kung mutuo bagay kita. Apan sultihan ko mo, wala kami karon diri kun dili pa kana tinuod. Kay ang Dios kaniadto karon ug hangtod sa walay katapusan nga wala gayon pagkabag-o nagpadala kaninyo sa iyang mensahe nga siya tinuod nga nahigugma kaninyo. Dili niya buot nga naay usa man lang nga malaglag apan ang matag usa kanato makapatung sa kinabuhi nga walay katapusan. Kung aduna may gitawag og physical law, no? Kanibang mga balaod nga naglangkob sa physical nga kabahin like sama sa law of gravity, no? Kanang law of gravity bisag kung sa imong iitsa sa taas, muadto gyud na sa ubos. Muna ang law of gravity. Kung doon na may law of gravity, the physical law, naapoy kita with spiritual law. Ang unang balaod, ang unang spirituhanong balaod, mao nga ang Ginoo na higugma kaninyo, o ang iyang gugma, anao sa siya'y plano diha kaninyo. God loves you and has a wonderful plan for your life. Siguro wag mo masayon ni anak. Apan ini kabuntagon gisulti diya sa Juan 3:16 nga ang Dios nahigugma kanato kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan
Kay gigugma sa Dios ang mga ormokanon. Kay tungod pinagi niya na iyang gihatag iyang bugtong nga anak. Nga si bisan kinsa kitong mudawat ang mutuog kaniya dili malaglag kung dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Sumo ka na ang gugma sa Dios. Sukad pa kaniadto. Ngani diha sa Episo 1:4 ug 5 mabasa na to diha nga sa wala pa imo ang kalibutan tungod sa gugma buot na sa Dios kay moon kitang iyang mga anak pinagi kang Kristo tungod kay kanang iya man kagustuhan. So wala pa imo ang kalibutan, wala pa ikaw, wala pa ko. Apan diha na ang Dios nga nahigugma kanato. Ug dili lamang kana ingon diha ang unang balaod nga diha siya dunay plano alang kaninyo. Sa Juan 10:10 mingon siya ang kawatan muan niya ron lamang sa pagpangawat o paglaglag apan mianhi ako aron sa paghatag kaninyo kinabuhi nga walay katapusan. Kinabuhing madagayaon. No kini kinabuhing madagayaon di ni mo pasabot nga pariha ta dato siguro ni isa ba ning datos ka tibuok kalibutan karon kini tag-iya sa Elon Musk no mga dato no kini sila sa tag-iya sa Facebook mga dato kanang giingon diha kinabuhing madagayaon wala na magpasabot nga mahimo kitang dato nga material apan kanang madagayaon nga giingon sa Ginoo diha naglangkob kana niya ng tanan nga kabahin. It could be spiritual, it could be material, but God promised ingon siya, mahimo kamo madagayaw mo ng plano sa Ginoo. Busa anindot kaayo nga masayran nato na ang unang balaod nga dili gayud na mausab. Sama sa law of gravity, no? Na di gyud na mausab. Gawas lang ato anak sa kawanang-wanangan, kalain na po ng balaod dito. Oh. Pero mintas na pa sa kalibutan, the law of gravity will not change. Di na siya mausab. Ang imong isa ka sa taas, maubos gan ka na. O mausab kini ang unang balaod gagingon sa Dios. Nahigugma siya kaninyo o doon na siya plano alang kaninyo. Dili gid ka na mausab. Apan ang pangutana karon ngano man nga wala man kini masinati sa kinaghanan sa makatawhan. Nga ang Dios nahigugma kanila ug dunay plano alang kanila. Ang ikaduhang balaod mo ang nagtubag niini. Ang ikaduhang balaod ang yun tungod kay ang tao makasasala ug nahilayo siya sa Dios. So mao nay rason ngano nga dili nato masinati nga ang Dios nahigugma kanato ug naa siya plano alang kanato. Tungod kana sa atong sala nga nagbuwag kanato, nagpahimulag kanato gikan sa may gugmaon nga Dios. Nagingon ang Roma 3:23 kay ang tanan nakasala og nahilayo sa Dios. Og wala laing bayad sa atong sala kundi ang kamatayon. Grabe no? For all have sinned and come short of the glory of God. Apan nindot kaayo, mabisan pa man sa pagkamakasasala sa tao, wala mausab ang gugma o plano sa Dios. Nga ato nang nasayran sukat pa kaniadto sa wala pa mo ang kalibutan. Daan ang nahigugma ang Dios kanato o bisan sa atong sala wa kini makababa sa iyang gugmang plano alang kanato. O gingon siya sa Roma 6:23, kay ang bayad sa sala mong kamatayon apan ang gasa sa Dios mao kinabuhing walay katapusan nga anaa lamang kang Kristo Jesus. Klaro kayo nga diha lamang kang Kristo, siya lamang ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsang makaadto sa mahan sa langit gawas pinaagi lamang kang Kristo. Wala laing ngalan ubos ning kalibutan, mga buhat 4:12 nga gihatag sa Dios aron ang tao maluwas kun dili sa ngalan lamang sa atong Ginoong Hesus. Wala itig patiliwala sumala ni Timoteo. Nagpatiliwala tali sa mahigugmaon nga Dios o sa tao nga makasasala kundi si Jesus lamang. Si Jesus lamang ang bugtong paagi nga ang tao makabaton sa kaluwasan. Kung mutawag tag laing ngalan, musalig ta og bisan kinsa o muhimo ta og unsa man aron kita maluwas, nabuot pa sa buti nga wa ngay kita mutuo og musalig sa Dios. Nga si Kristo lang ang iyang gipadala bugtong anak sa Dios aron pinaagi kaniya sa tanan nga musalig mutuo kaniya, dili malaglag kundi dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. So mao kato ang ikaduhang balaod nga dili gayud na mausab, makasasala gyud ang tao o kay makasasala ang tao silutan gayud siya apan bisan pa man niana ipakita sa Dios ang gugma niya. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Mao kana nga na sayra nato nga ang kasulbaran sa atong sala pinagi lamang gayud kang Kristo. Ug kay katulong balaod nagaingon dire
nga si Kristo mora gyud ang bugtong paagi sa kaluwasan. Walay lain, dili relihiyon, kaklaro kayo. Ingon siya, apan ang gasa sa Dios mo ang kinabuhi walay katapusan, nga anaan lamang kang Kristo. Wala sa relihiyon, wala bisan sa atong kaugalingon nga mga pagpaningkamot. Si Pablo, maingon siya sa Efeso, Kapitulo 2, versikulo 8-9, ingon siya, kay pinaagi sa grasya na luwas kita tungod sa atong pagtuo. Kini gasa sa Dios, dili kini atong mga binuhatan. Aron sa ibalina, walay sa bisan kinsa nga makapasigat. Mabitaw ka na ang kaluwasan, gasa sa Dios. Iya sa Dios, buot yun sa Dios nga luwas kita. Wa kita himuon dili ang pagtuo lamang o pagdawat kay Kristo. Dili ta mutuo nya magbuhat mayo ang maluwas, dili. Mutuo lamang kita nga si Kristo mao ang gipadala sa Dios. Nagpakamatay siya, gilubong og sa tulo ka adlaw, nabanhaw siya. Kining iyang pagabanaron sa paghatag kanato, sa paglaom nga kita usab sa diyang mutuo musalig kita kang Kristo. Kita usab pagabanhawon sa maabot nga mga adlaw. Og niana makabatong kita sa kinabuhi walay katapusan kauban ang Dios. Si Jesus lang. Ingon siya sa Juan 1:12, sa tanan nga midawat ug mituog kang Jesus, dili nahimong mga anak sa Dios. Yatagan sila katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Mao bitaw ka na nga usahay mo yung kita, ang tanang tao ba anak sa Dios? Kanang Juan 1:12 nag-ingon yun na nga ang midawat lamang ug mituog kang Kristo ang nahimong anak sa Dios. Diha lamang mao lamang kanang paagi nga ang tao mabalik sa iyang pakigrelasyon, mabalik ang iyang pakigdugtungay sa Dios, sa diyang ang tao mo dawat kang Kristo aron mahimo siyang anak sa Dios. Apan kining tulo ka mga balaod nga dili mausab nga ang Dios na higugma kanato ug doon na siya plano alang kanato nga kita makasasala, no? Ug gatulong nga si Jesus lamang ang bugtong paagi nga kita makabaton sa kinabuhi walay katapusan. Kini naalamang sa atong mga kahibalo. Wala magani siguro dili mo ingon nga wa ko kaila ni Jesus. Wala magani siguro dili kanato mo ingon nga wa makoy pagtuo ni Jesus. Kasagara kanato diri mo mituo ako ni Jesus. Apan sayri si Santiago maingon, maayo kay mituo ka ni Jesus. Ingon siya, maayo kay mituo ka ni Jesus. Bisan ang yawa mituo usab kang Jesus. Manguro pa manggani ug mudagan tungod sa kahadlok. So, kining pagtuo nag-ingon diha. Nga pinaagi sa grasya sa Dios na luwas kita sa atong pagtuo, kining pagtuo mao nga mituo kay kita, umutuo kay kita nga si Jesus lamang ang bugtong paagi sa atong kaluwasan. Nga si Jesus lamang ang bugtong paagi nga ang atong mga sala mapasaylo. Og si Jesus lamang ang bugtong dalan kamatuoran ug kinabuhi. Kinalang mutuo kay kita ni ana. Gawas kung taphaw ang atong pagtuo sumala ni Pablo sa kapitulo 15 sa Korinto, ingon siya, gawas lamang kung tapaw ang imong pagtuo, may tungod dining maayong balita. Kining maayong balita nga si Jesus namatay, gilubong, yan nabanhaw, mituogan niya na, apan kung tapaw ang imong pagtuo, ingon diya, dili kagayod, maluwas. Muna nga, kining tulo ka balaod, naarani sa atong mga hunahuna. Muna gingon nga, knowledge lang kini. Ang ikaupat nga balaod nga dili gayud mo sa mingon diha, kinahanglang dawaton gayud nato si Jesus. Kinahanglan ato gayud siyang pasudlon o paharion sa tagsa-tagsa nato kamang kasing-kasing. Ug diha lamang nato makaplagan ug masinati ang gugma o plano sa Dios sa atong kinabuhi. Niana lamang sa diyang atong dawaton si Jesus isip bugtong o personal nga manuluwas. Ingon diha si bisan kinsa nga midawat mituo kang Jesus, maluwas kayud siya. Ingon ang pulong sa Ginoo, nagatuktok ako, nagatindog sa pultahan. Kanang pultahan mahimong imong kasing-kasing. Karon siguro nagapatalinghoy ka. Karon siguro ang imong idulungog imong gipatalinghugan kini nga tuktok sa Dios diha sa imong kasing-kasing. Ingon siya, nagatindog ako nagtuktok diha sa inyong pultahan. Si bisan kinsa makadungog sa akong tingog mo abli sa pultahan.
Musulod ako, mupuyo ako diha kaniya. Yes, mupuyo gayon ang Dios si Kristo, ang iyang balang espiritu diha sa atong mga kasing-kasing. Kay walay laing paagi nga kita mahimo nga madugtong diha sa pagdugtungay sa Dios pinagi lamang sa pagdawat kang Kristo. Kay pinaagi lamang pagdawat ng Jesus nga mahimo kitang mga anak sa Dios. Ingon siya, nagtundog, nagtuktok ako sa pultahan. Si bisan kinsa kito makadungog sa tingog, ug muapli sa pultahan, musulod ako, umupuyo ako diha kaniya. Mga higala ko diha sa Dios, tinuod kayo ka na. Sadyang maingon si Pablo, wala ba day ka bumasayod kayong lawas mo man ng buhi nga templo sa Dios? But pasabot yan nga mupuyo kayo ng Dios diha ka na. Ay siya, wala ba ka bumasayod kayong lawas mo man buhi nga templo sa Dios nga inyong gidawat nga karon nagapuyo diha kaninyo. Muna nga sadyang ato gayon nga ablihan ng atong kasing-kasing ug mutuo kita nga si Jesus lamang ang nagpakamatay alang kanato. Giula ang iyang dugo aron ang atong mga sala mapasaylo. Ingon siya, musulod siya ug mupuyo diha kanato. Apan karon naa kanimo ang desisyon. O bitaw nga na sa Roma, ang isulat ni Pablo, ingon siya, moabot ang adlaw sa paghukom, moabot ang adlaw sa pagpanibya, nga wala ni bisan usaman lang ang makahatag og rason. No? Ngano nga wa siya sa Ginoo, ngano nga wa og dawat sa sakit. Tungod kay ang Dios sa tanang higayon o sa tanang panahon nagahimo sa iyang paagi aron ang tao makaduol diha kaniya. Muna nga kini nga panahon usa sa gihimo sa Dios nga mingon siya, mao kini ang panahon nga gidungog ka mo na kinahanglan kamo sa kaluwasan. Ayaw usigi ang grasya sa Dios, mao na kini nga adlaw sa kaluwasan. Muna nga gihagit kamo o gi-encourage kamo sa pag-abli sa inyong makasing-kasing. Pag-ampo nini nga mga pag-ampo. Himuha kining inyong personal nga pag-ampo. Kining pag-ampo nga nagaingon, Ginoong Dios nga kinahanglan ko ikaw. Kinahanglan atong dawaton. Dawaton nato nga makasasala ka. Ug wa tay mahimo sa itong kagalingon aron ta maluwas. Sama sa gingon sa uban, sa ato ra magagalingon ta maluwas. No, dili ka na. Dili ka na mo gisulti sa Dios. Kinahanglan atong dawaton nga kita makasasala o kita nahilayo sa Dios. Wa kita relasyon sa Dios. Dili mo pasabot ka reliyoso kita, naatay relasyon sa Dios. No. Sadyang ang tao wala gayud kalambigitan sa Dios, wa mo dawat kang Kristo, wala gayud siya relasyon sa Dios. Muna nga kinang atong dawaton nga kita makasasala ug nakinahanglan kita og manuluwas. So ang pag-ampo ingon ni Ginoong Dios gikinahanglan ko ikaw. Niining kaudtuhon giablihan ko ang akong kasing-kasing. O gipasulod ko ikaw mahimo na akong manuluwas sa Dios. Sulod sa akong dughan, puy-i og hariya ko sugad karon. Salamat Ginoong Hesus sa imong kamatay sa cross tungod og alang sa akong mga sala. Ug salamat sa kinabuhi walay katapusan nga imong gihatag og gisaad kanako. Sadyang imo kanang ilitong ka mga pag-ampo bisan asa ka karon, naglingkod ka man o unsa man ang imong gihimo, sadyang imong ablihan ang imong kasing-kasing ug tuhuan nimo nga si Jesus nagpakamatay alang kanimo. Nga ang iyang dugo giula lamang alang kanimo. Sadyang imo siyang dawaton. Ingon diha, believe in the Lord Jesus and you will be saved. So akong giyang kamo sa pag-ampo uban kanako sa hilom lamang niini mga pag-ampo. Ginoong Dios, gikinahanglan ko ikaw. Niining kautuhon Ginoo, giablihan ko ang akong kasing-kasing. Gipasulod ko ikaw aron mahimo na akong manuluwas og Dios sa akong kinabuhi. Hari ako Ginoo sukad karon hangtod may kinabuhi. Ginoong Hesus, salamat sa imong pagpakamatay sa cross tungod og alang sa akong mga sala. Salamat ka pinaagi sa imong kamatayon, gipasaylo nimo ang akong mga sala. Ginoong Dios, gipasalamatan ko sa bika sa kinabuhing walay katapusan nga imong gihatag kana. Dalaygo ng imong ngalan, kining tanan og gipasalamatan ug gilaoman nga madawat sa ngalan ni Jesus among Dios ug bugtong nga manuluwas. Amen. Ug amen. Mensahe sa Dios. Sumakaygalaan ko. Ako po maingon, balik-balikon ako pag-ingon nga ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Ang Ginoo mag-bless kaninyong tanan, mga manindahay, mamalitay, tanang mga tao sa Ormoc City panalanginan sa Ginoo. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Jesus is Lord over the city of Ormoc. Dalay ko ng Diyos. So mag-ampo, dunay mag-ampo, mga kagalan ko. So karon mag-pray ta.
Oh. Heavenly Father, you're the God of Abraham, the God of Jacob, and the God of Joseph. Joseph, the patriarch. The same God nga among ginatawag karon. Nga ikaw, Diyos, magapanalangin sa tanang mga tao, O Diyos, kutob sa makadungog dining buses. Bless mo, Ginoo, ug ang tanan, Ginoo, nga niya sa Ormoc City. Panalanginan mo, Diyos, ang pagkamadagayaon, Ginoo, ihatag, ibuhos nga kanila. Labi na, Ginoo, ang kaluwasan, O Diyos, nga sila, Ginoo, i-preserve nimo, nga sila, Ginoo, Lord God, ikaw, Ginoo, maghahatag ka nilang kinabuhi nga walay katapusan. Mo importante, O Diyos, dalaygon ka sa walay katapusan. Panalanginan mo ang tanan nila, Ginoo, pagabuhaton. Ang ilang mga kamot, i-bless nimo, Ginoo. Ilikay sila sa mga disgrasya, mga dugon, mga kamot, unsa man nga matang, nga diin mo sira sa ilan nga panginahanglan, nga ingon nga ikaw ang Diyos, Diyos sa tanan, Diyos nga manluluwas o Diyos nga mo provide sa tanang panginahanglanon. Dalaygon ka sa walay katapusan, manaang kalinaw sa matag usa. O Diyos, salamat amo kining ginahatag, ginatugyan diha kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Mayong udto kaninyong tanan.